Ang ato nga topic ni nga gabi mga igsoon, mao ang P.S. I Love You, the definition of love in the book of Psalm. Kada gabi naghisgota mahitungod mga kaigsuonan unsa ka taas o unsa kalapad ang gugma sa atong Ginoo. Atong gibasa sa Psalm 103 verse 11 to 15 nga ang gugma sa Dios hilabihan kadako, hilabihan kalalom, hilabihan kalapad, o wala gayoy gugma nga sama ni ana kadako, kanimo o kanako mga kapaglaom. Karon nga gabi atong lantawon kining usa ka simple o usa ka topiko nga daw ang tanan ganahan gayod nga mamati o ganahan gayod magahisgot niini. O kana mao ang gitawag nato igsuon og gugma. Kung moadto ta sa mga quotation mahitungod sa gugma, ang mga karaan, ang ilang kasagaran, muingon sila, love is a many splendor thing. Pagkanindot, mga igsoon. Pero alang sa mga artist, love is like a rainbow with many flying colors. Para sa mga batanon, love is like a bubble gum, ug makapilit, kuno makabuang. No? Maunay gitawag na tog lukod di amor, mga igsoon. Og sa salida pa ang gugma sa usa ka scary movies, love makes your soul crawl out from its hiding place. Kung sa war pa nga salida or movie, love is a war between heart and brain, principles and feelings. Kung sa action nga salida, love is an action word. Kung sa comedy nga salida, love is funny, especially when you smile alone. Pagkabibo, mga kaigsunan. Kahibalo ko nga naamoy mga quotation about love. Si Jubit Baldolino, nag-ingon siya, too much love will kill you. Pero ako'y nahimo nga quotation sa gugma mga batanon o pamati mo, don't love the love that doesn't love your love, but love the love that love your love. Kung di mo makakuha ni ana, mga kapaglaom o mga kaigsuonan, just chat me, kaya akong ihatag ninyo ang mga pahina ni ana nga mga quotation, mga igsoon. Adunay awit nga sikat kayo sa nga tanan, sa una pa, nga nag-define kung unsa kanindot ang gitawag o gugma. O ang title ni ana, mga igsoon, is the greatest love of all. Kaya kita ta sa lyrics, nangingon dito, I believe that children are our future. Teach them well and let them lead away. Show them all the beauty they possess inside. Unya ang pahina nag-ingon, I decided long ago never to walk in anyone's shadow, because the greatest love of all is happening to me. O sa kuros nag-ingon, mga kapaglaom, the greatest love of all is easy to achieve. Learning to love yourself, it is the greatest love of all. Loving ourselves, usa kuno kadako kaayo nga gugma alang sa tao ug alang kanimo ug kanako igsoon. Apan ini nga gabi, atong lantawon ang pulong sa Dios. Atong lantawon ang pulong sa Dios kung unsa gayod ang definition mahitungod sa gugma pinaagi ni Haring David, mga igsoon. Apan sa dili pa, usa ka panahon ni ana, gi-invite ko nga speaker, mga kaigsuonan dito sa Matutong View Academy. Ug samtang dito ko gi-invite, adunay duha ka mga batan-on ni duol nako. Ug ang usa ka batan-on niingon siya, Pastor, kini bang among akong amiga, akong best friend pastor, na siya problema. And then mga igsoon, nangutana ko. Ug niingon siya, ang problema niya, Pastor, kung muduol gani iyang crush, Pastor, lugo siya kaginawa. Kuyawa bagyod ana. Kuyaw na mga kaigsaonan no, kanang lugos kaginawa kung na iyang crush. Inako, tinuod yun na. Isa tinuod lagi, Pastor. Pila ka mga panahon, nagdagan silang duha na isa, Pastor, di kaginawa akong amiga. Naku nga naman, naamang ko diyang crush, Pastor. Pastilan, ang lalaki, ilang gibuga, ayog duol diri. Unya ang babae, mura siyang makuyapan, gitabang siya, mga igsoon, pagkabibo kay sa katanan. Ug akong gihunghungan, mga igsoon o babae, inakugang, wala ra bagyo namatay sa utong, pero naay namatay sa gugma. Pirte niyang katawa, mga igsoon, nakapahiyom siya. Ug akong nasuta, mga kapaglaom, nga ang iyang pagbati, halabihan gayod. Pero kadto, mga igsoon, dili kadto mo'y sukdanan sa tinuod nga gugma.
karon nga gabi ang atong tunan mao ang pulong sa Ginoo. Sa dictionary nagaingon, love is an intense, deep affection for another person. Love also means to feel this intense affection for someone. Ang gugma kuno mga igsoon adunay kusog kay nga pagbati nga usahay dili ka kahibalo kun unsa ang imong himuon, ug ang uban pa nagingon na mesmerize ta, wala na ta ka sulti usahay mga kapaglaom, dili na ta mahibalo ang atong gibati, di na ta kasabot usahay. Og ang ako pang estudyante sa una, niingon siya, basta mahigugma ta, basta naayang kras, mura daw siya kaihion, mura daw siya kalibangon, mga kaigsunan. Unya, mingon siya, gugma na ba ni pastor? Og ako siyang gingnan, dili na siya gugma. Kana siya gitawag na ito, beauty in life. Mga butang sa kinabuhi nga usahay, dili nato mga igsuon, mahimo nga masaysay. Sa gamay pa ko, adunay, bagong magtiayon, mga usang simana pa lang sila gikasal siyang bana, og sa diha nga gikasal sila mga kapaglaom, nindot kayo ang ilang kaminyon. Basta bagong kinasal, pagkatamis kayo sa ilang paghiguban, pagka nindot yung kayo. Usa pag kasimana, naunsa man na mga kapaglaom nga namatay man ang iyahang bana o kalit. Og sa pagkamatay siyang bana o kalit, daw dili makadawat ang asawa, 1 week pa lang, namatay na ang iyang bana, katamis unta sa ilang pagkuyog. Busa sa diha nga amo nang gidala sa lubnganan ng iyang bana, mga kaigsunan o mga kapaglaom, galugnot-lugnot siya, gigunitan sa siyang mga parinti, kay siya musinggit, mukuyog ko. Gusto siyang muuban siyang bana. Unya sa unang panahon kay kalot pa man sa diha nga kita maglubong mga kapaglaom, og sa diha nga sa dugay niyang nilugnot mga igsoon, naunsa man nga nakabuhi man hinoon. Og sa diha nga nakabuhi mga kapaglaom og mga kaigsunan, nahagbong ang asawa dito sa bangag, diin iyahang bana tuwa dito sulod sa lungon, og ang iyang tiil na bulasot mga igsoon dito sa lungon, og misinggit siya, kuha ako, dawat ako. Unya mga igsoon, perti na mong katawa. Kay gusto siyang mukuyog, pero sa diha mga kapaglaom nga nabuhian siya, nabutang siya dito sa bangag, mga kaigsuunan, nagpadawat siya, mga kapaglaom, mauna nga niini nga gabi, nabakahay forever niining gugma nga ato nga nasaksihan, mga kapaglaom. Ang Salmo 100 verse 5, ang Salmo sa gatos, versikulo 5, nagayon, for the Lord is good. His steadfast love endures forever, and His faithfulness to all generations. Pagkanindot kayo sa gugma sa atong Ginoo, walay ikatandi ang iyang gugma kanimo kanako. Kahalabihan kalapad, kahalabihan kalalom, ug nagingon diri walay kinutuban. Wala gayoy katapusan, magapadayon ang gugma sa Dios kanimo o kanako, mao na hinungdan nga niya kita karon. Kita punos panalangin, puno siyang grasya, tungod kay ang Dios ang iyang gugma, dili gayod matarog, dili gayod matapos. Nagingon ang 1 Corinthians 13 verse 8, love never ends. As for prophecies, they will pass away. As for tongues, they will cease. As for knowledge, it will pass away. But love never ends. Ang gugma, dili gayod matapos. As long as there is God, there is love, mga kapaglaom. Praise God! Hantod nga napay kinabuhi ni ining kalibutana, hangtod ang atong kasing-kasing mupitik, o hangtod nga kita mga kaigsunan, aduna pay pagbati. Ang Dios, mga kapaglaom, mao gayod ang naghatag niini, makabati kita sa mao nga gugma, nga tipik sa iyang pagbati kanimo kanako, nga aron kita makasukli sa atong gugma, ngadto kaniya tungod sa iyang pagkamaayo kanato. Ang iyang gugma, walay kinutuban. Love is forever. Hangtod sa kahangturan ang gugma, mga kapaglaom. Busa, dugang pa, din sa Book of Psalms, 103 verse 17, but the steadfast love of the Lord is from everlasting to everlasting. Gikan sa walay sinugdanan, hangtod sa walay katapusan. On those
who fear Him, sa naay kahadlo kaniya, and His righteousness to His children's children, ngadto nga gihatag ang pagkamatarong sa iyang mga kaanakan ug sa iyang mga kaanakan. 168 times ang bersikulo sa Book of Psalms nga ang gugma sa Dios walay kinutuban. Ang Dios gayod magapabilin sa nga matinud-anon alang kanato. Ang mga katawhan sa Israel nagisulti diri that the people of Israel seem to forget about God sometimes. They disobeyed God and worship gods from other countries. They followed people who sometimes lead them away from God. They needed to learn that their God's love would not end. Pagkanindot, naay panahon sa atong kinabuhi nga mupalayo ta sa Dios, musibog ta, di na ta moalagad kaniya, maglunang tas kalibutan, kalimta na nato ang atong gisaad kaniya, but God still remains. Even if they abandon God and become unfaithful to Him, sumala sa sinulat sa Book of Psalms, God remained faithful to His people. Even though in tough times, bisag unsa kalisod ang panahon, bisan sila wala na ipaglaom, but still God give them hope because God's love was with them every day. I like this statement, kiningingon diri, God's love was with them every day. Pagkanindot, ato nang mabati. The moment nga ang adlaw musilang, the moment nga kita pukaon sa matag buntag sa nindot, kayo nga kabuntagon, sa diha nga kita makahimos pagbaton og kusog, ug sa pagkinabuhi padayon sa gihatag sa Dios kanato. That is where God's love will never ends. It will always be yours and mine. Samtang kita adunay panahon niining ibabaw sa kalibutan. Busa ang gugma sa Dios kini walay katapusan. It is forever, sumala sa giingon sa Book of Psalms ug sumala sa giingon ni Haring David. Ikaduha, mga kapaglaom o mga higala, nagaingon dinhi, love is faithfulness. In Psalm 100 verse 1 to 5, nagingon ang mga pulong, a psalm of giving thanks. Make a joyful noise unto the Lord. All ye earth, serve the Lord with gladness. Come into His presence with singing. Know that the Lord, He is God. It is He who made us, and we are His. We are His people, and the sheep of His pastures. Enter His gates with thanksgiving, and His courts with praise. Give thanks to Him. Bless His name, for the Lord is good. His love endures forever, and His faithfulness to all generations. Pagkanindot, mga kapaglaom o mga kaigsuunan, ang tinuod di ay nga gugma. Dili lang kini mulungtad sa walay katapusan, kundili matinud-anon sa tanang mga henerasyon. Sa tanang mga katawhan sa Ginoo, sugod pa didto sa Garden of Eden, hangtod karon og hangtod pa sa katapusan. God's is faithful in His love for you and for me. Og dili niya tugutan nga ang iya mga katawhan from the first ray of life diha sa Garden of Eden hangtod karon og hangtod sa katapusan, mawad-an sa paglaom tungod kay ang Dios faithful sa tanan nga mga katawhan, faithful sa iya mga saad, mga igsoon. And if we have faith in God, and if we are faithful to Him sa atong Ginoo, mga kaigsuonan, that means our love is also real. Ang atong gugma tinuod o ang atong gugma o sa kagugma nga langit nun alang kanimo o kanako, mga kapaglaom. Sumala sa Proverbs 3 verse 3 to 4, nagingon ang pulong diya, let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck. Write them on the tablet of your heart. Then you will win favor and a good name in the sight of God and man. Dili pwede usahay, mga kapaglaom, nga ang word nato nga gamiton moingon ta, bahala na. Bahala unsa mahitabo tungod kay nahigugma ko niya, ako siyang dawaton. Bahala na. Unsang butanga ang moabot sa kong kinabuhi. God, that we should do what is right. Adunay story nga akong ihatag ninyo.
Adunay duha ka man nag-uyab, nagplano sila mga igsoon nga magtaban. Sa una, uso pa man kayo ng taban, mga kapaglaom o mga kaigsuonan. Ug sa diha, mga igsoon nga nagsabot sila. Pagkaalauna gyud sa gabi, ang babae, ang ilang sabot, mag-abot sila to sa may cruising, na ay suga, unya ang lalaki magmotor, ug unya ang babae, iyang hulaton dito, ug paghulat niya dito, pag-abot sa babae, manglaya silang duha. Sa diha nga niabot ng takna sa oras nga ilang sabot, ang babae miagis bintana. Sputing na siya dahil natulog, nagsuot, nagkarsuni, sapatos, gadala na siya mga sanina, o ambak siya sa bintana, agis siya sa dalan, ngangit-ngit, hantod, niabot siya dito sa mayhayag, o sa layo, nakita niya ang iya hinigugma. Gahulat, gasakay sa motor, mga igsoon, gapangamay na, dali na, paspas. Ang hunahuna sa lalaki, karon mao na ginirong panahon nga maako ka o wa na gyud makababag, wa na gyud makapugong sa atong gugma, wa na makabadlong kanato. Ang babae pod mga kapaglaom gapadulong sa motor isya, yes, at last makagawas na gyud ko. Di na gyud ko mapugnan sa akong maginikanan, di na gyud ko mapugnan sa ako ang gibati, wa na makapugong sa among gugma. Ato man mga kapaglaom, dali-dali ang babae o sakay, angka sa motor, ang lalaki sad, dali-dali pagpaandar sa motor, apan ang babae, niingon siya, mag-ampo sa ta. Niingon ang maong lalaki, nga naman, basig madisgrasya ta ni, kay Adventista god mga kapaglaom o mga kaigsunan, di mag-ampo yun. O sa diha, nga ga-ampo sila mga kaigsunan, niingon ang lalaki, sige, ampo na, para madalita. Nag-ampo ang babae, o humans pag-ampo sa babae, mga igsoon, ningon siya sa iyang pagampo, Ginoo, ubanin mi sa muhang lakaw, hinaot di mi madisgrasya, Ginoo, panalip di mi sa mong lakaw, unya samtang gaampo ang babae, mga kapaglaom, daw niabot, mga igsoon, nga naka-realize ang babae, daw niabot siyang hunahuna, nga daw dili mao ang ilang gibuhat, og nihunong ang babae sa pagampo, og minaog siya sa motor, niingon ang lalaki, unsa may nahitabo, niingon ang babae, ingon siya, murag dili ni maayo atong gibuhat. Tungod sa pag-ampo, murag na usab ang akong nahuna, ikaw na lay lakaw, dili na lang kung maubani mo. Mga kapaglaom, love is faithfulness unto the Lord. Love is being faithful to our parents. Love is being faithful to our husband. Love is being faithful to our wife. Faithful to our work. Faithful to our church. Faithful to others or to other people, mga igsoon. Dili pwede nga mga intag, bahala na. Bahala kung sa'y mahitabo. Ako ning minyuan, basin mausab siya, nga diha maminyo nami. Hinumdumi mga kapaglaom, dili makausab ang kaminyoon sa kinaiya sa tao. O ayaw pagtahas sa pag-usab sa imong asawa o sa imong bana sa diha nga maminyo na mo. Kay bisan ang leopardo, dili makausab sa iyang kolor. Nag-ingon ang Dios, walay makausab ni bisan kinsa mga kapaglaom. Mo hinungdan nga we should be faithful in God. Love should be in faithfulness, mga kapaglaom. Adto ta, mga igsoon, sa Psalms 85 verse 10, nag-ingon, steadfast love and faithfulness meet righteousness and peace kiss each other. Pagkanindotid kayo, kung naani natong gitawag o gugma nga magapadayon, o naakining ato ang pagkamatinud-anon, diha sa atong Ginoo, ang pagkamatarong o ang kalinaw, magauban kanato sa mga adlaw sa atong mga kinabuhi. Meaning, nagingon ang usa ka quotation, a heart full of love makes a beautiful life. Pagkanindot, ang kinabuhi nato mapuno sa kalipay kung kita, mga kapaglaom, mahigugma sa Dios, matinud-anon kaniya, o kita iyang pagapanalanginan. Ang ikatulo, mga kapaglaom, nagingon diri, love is trusting, or love is trust. In Psalm 143 verse 8, nag-ingon ang pulong sa Ginoo, let the morning bring me word of your unfailing love, for I have put my trust in you. Show me the way I should go, for you I entrust my life. Ang gugma di ay nga, lintunganay, mga kapaglaom, og tinuod, aduna di ay pagsalig, mga igsoon. Kini nga pagsalig, dili lang pagsalig ngadto sa usa, kundili ang pagsalig, gikan sa usa, ngadto sa usa, kuna ang pagsalig, mga kaigsuunan, ang gugma, tinud-anay, o gugma, uban sa kalipay, maghari sa atong kinabuhi. Mao nang panahon na nga atong ihatag ang tanan,
Mao nang panahon na nga ang pagsalig nato atong ibutang sa atong Dios. Ihatag nato atong kinabuhi niya kay nahibalota nga dili ta niya pasagdan. Og usab siya dili magpasagad kanato og kita po dili magpasagad sa atong kinabuhi. Magkinabuhi kitang matarong, magkinabuhi kitang maayo, magasunod sa iyang mga kamanduan nganuman tungod kay ang pagsalig giubanan diha mga kaigsuonan sa gugma. Kung wala ang pagsalig sa matag usa, dili gayon tino ang gugma sa imo o sa akong kinabuhi. Ang Proverbs 3 verse 5 to 6 nagingon, trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all your ways, submit to Him, and He will make your path straight. Simple ra gyud kaayo ang kinabuhi nga nindot niining kalibutana. Nagingon ang sinulat des Proverbio, saligi lang ang Ginoo. Ayaw kabalaka kung sa may tabo sa imong kinabuhi. Kay kung saligan nimo ang Dios, you will experience stronger life every day. Stronger life. Kung imong lantahon ang Psalms 143 verse 8, God trust us. Nagpasabot kini that we should also trust Him. Kung kahibalo kamo sa sugilano ni Job, kung nahinumdum kamo, niingon ang Ginoo ni Satanas, sige, duula siya, sulayi siya, dili lang kasa kaduha, tungod kay ang Dios misalig ngadto sa tao, nga ang tao makahimo sa paglatas sa tanang pagsulay. Gihatag sa Dios ang iyang pagsalig ngadto kang Job, kay iyang nakitaan si Job nga matinud-anon mga kaigsuonan na adiya ang pagsalig sa Dios ngadto kaniya. Og si Job tungod niana masaligon usab ngadto sa Dios, ug tungod sa iyang pagsalig sa Ginoo mga kapaglaom, walay nahimo bisan unsa ka kusog ang bagyo miabot sa kinabuhi ni Job mga igsoon. Grabe ang iyang eksperyensya kun imong taon. Ang iyang mga anak nang hurot kamatay ang kaptangan kuha, aduna pa siya kabahong, ang iyang asawa wala na malipay kaniya, ang iyang mga higala gibiyaan siya. Apan ko na ang ligon mga igsoon nga pagsalig diha sa Dios, ug ang Dios adunay ligon nga pagsalig ngadto kang Job. Mga igsoon nakabarog si Job og nahimong malampuson ang Dios ug ang yawa. Walay nahimo og wala gayod makahimo pagduot sa Ginoo ang yawa tungod kay ang Dios insakto sa iyahang pagtuo nga ang tao gayod makabarog sa mga pagsulay. That implies, mga igsoon, that whatever circumstances nga mahitabo sa atong kinabuhi pareha ni Job, we should trust Him. Atong saligan ang Ginoo bisan pa moabot didto taman sa kamatayon nga usahay wala na tay paglaom. But when we trust our God, mo nay giingon mga igsoon diya sa balaang kasulatan, hold His hand, hold the crown of life, even unto death. Bisan hangtod sa kamatayon, gunit dina sa kamot sa Dios. Pagsalig kaniya, kay kung ato nang himuon, walay gahom sa ibabaw sa kalibutan, bisan ang kaaway sa Dios, nga makasakmit kanimo dinha sa kamot sa Dios. Tungod kay ikaw ug ako, palangga sa Dios ni ining kalibutana. Mga kaigsuonan, maunay na kanindot sa gugma sa Dios, mga igsoon. Ikatulo ay kaupat, love is gracious. Ang gugma gayod, maghihatagon. Ang gugma gayod, puno sa grasya. Busa, nagingon diri, but you, O Lord, are a God merciful and gracious, slow to anger, and abounding in steadfast love and faithfulness, in Psalms 86 verse 15. Mao nga ang prinsipyo sa gingharian sa Dios, ang prinsipyo sa langit, ang prinsipyo sa tibok kalibutan, ang prinsipyo sa tibok universo, sa kalapad sa universo. Mao nga if you want to be love, mga kapaglaom, and if you want to feel love, we must give. We must give because that is the only way to express our love. Mao nga sa John 3:16, kagabi atong gisgutan, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Giving is the essence of love. Ang paghatag, mauna ang gugma. Kay naay panultihon nga ngayon, you can give without loving, but you cannot love without giving. Kinahanglan, muhatag ta, mga kapaglaom, because giving is an expression of true love alang kanimo o kanako, mga igsoon. Usa diri sa mga quotation nga nagaingon,
Mao nga, I have found that among its others benefits, giving liberates the soul of the giver. Kung gusto kang mutaas ang imong kinabuhi, panghatag. Kaya ang kalipay sa pagpanghatag, walay ikatumbas, mga kapaglaom. Ayaw na pangutana, nganong wa kay trabaho, nganong mangayo man ka, ayaw naglantawang lawas. Kung nangayo diha sa imong bintana, diha sa imong sakyanan, nga tanaw nimo nga angayan man kani ay kusog. Kaya ang Dios wala nagingon nga tanawa sa usa ka maghatag. The more you give, the more you receive. Naapay sunod nga panultihon nagingon, always give without remembering and always receive without forgetting. Manghatag ta, hatag lang. Dili na ta magunahuna kunon sa ibalos. O kitay gitagaan, ayaw pud kalimti ang naghatag. We need to thank the Lord for that. O diri sa ikatulo nagingon, no one has ever become poor from giving. Wa ginapobre anang pagka manggihatagon. Ang pagkadalo, mga igsoon, di na magdala nato sa usa ka nindot nga dapit. Kanang pagkadalo, dili na o wala na sa gingharian sa Ginoo. That's Satan's life principle. Ang pagkadalo, gusto niya nga siyasad. Gusto niya nga naapod siya gingharian. Gusto niya nga naapod siya og unsay naa sa uban. Apan ang Dios, mga kaigsuonan, siya dili ganahan sa taong dalo. Usahay ra ba, mga kaigsuonan, kining pagkadalo, di gini nato maghatod sa usa ka maayong butang. Na ako'y nailhan nga tao igsuon nga naa siya ay manggahan. Ang iyang mangga tulo ka punuan, di gid siya magpa-spray kay una-una niya ang tig-spray ra kuno mo'y makakwarta. Usahay na, siya na lang po'y mamuto sa iyang mangga. Siya na lang po'y muharvest siyang mangga. O niya, pagkahinog siya mangga, siya ra po'y mukaon siyang mangga. Ang mga kasilingan in taon maglaway ra. Wagid sila'y mahimo, mga igsoon. Pila ka panahon, mga kapaglaom, nahagbong siya sa mangga nga iyang gisaka, namatay siya. Ang mga silingan ingon, tagam, unsao manggod, nga pirti mang dalua. You know, the principle of a Christian is to give. Mao nga bisan asa tanining kalibutana, we give. Dili problema, it's not a financial issue. Ang paghatag, mga kaigsonan, it is a heart issue. Mao nga sa among balay, padalaan gani may mga pagkaon, among i-share ang pagkaon ngadto sa among silingan. Labi na gyud padalaan mi og cake, amo ginang i-share ngadto sa mga kaigsunan, sa among mga tapad. Kay kung madiabetes mi mga kaigsunan, sila pod madiabetes, mga igsoon. Kung sila magdaot tungod kay grabe labi ang kaog tamis, magdaot pod sila. Ngano man, we give, we share each other, pero dili na mahitabo ay no kung kita manggihatagon, mga igsoon, ngadto sa atong isig katao. Katapusan, mga igsoon, love forgives. Ang gugma, maantigong mo pasaylo. In Psalm 51, nagingon, have mercy on me, O God, according to your steadfast love, according to your abundant mercy, blot out my transgression, wash me thoroughly from iniquity, and cleanse me from my sin. Pagkanindot ni ini, mga kapaglaom, love forgives. Mao hinungdan nga ang Dios nagpadala sa iyang bugtong anak. Ug ang tanan nga muduol kaniya og mopangayog pasaylo. He will blot our transgressions, our iniquities, and our sins. Nga kini nga mga sala, dili na magbiraka nato ngadto sa kalaglagan. Kundili aduna na kitay bag-o nga kinabuhi, mga kapaglaom. Because forgiveness heals. Ang pagpasaylo, makahayo, alang kanato, mga hinigugma ko. Abi ninyo, igsoon, sa distrito sa una, naka-experience ko nga adunay kaigsuonan nga nag-away, akong giduaw, unya gingnan akong isa nga andam baka nga mupasaylo sa imong igsuon. Ingon siya, andam ko pastor. Pero ang usa akong giduol, unsa man sister, andam na ka mupasaylo sa imong igsuon. Isa, deli ko pastor. Mintras makita pa nako na ang iyang naong, mintras na pa ning kasuko sa kong kasing-kasing, dili ko mupasaylo niya. Pastilan, gahi agyod igsuon. We deserve to forgive others and we deserve also forgiveness. Kay dili sa tanang panahon nga kita insakto. Masipyat usab ta sa atong kinabuhi. Kung lang taon bitaw nimo, kining banag asawa, sumala sa study, ang bana dugay na makapasaylo, pero dali rang makalimot. Pero ang mga asawa ko no, lahi. Dali makapasaylo pero dugay makalimot. Mao nga magkuyog ta sa atong asawa, magkuyog ta sa atong bana, naa diha, usahay makadungog ta, nga moingon atong asawa nga nakahinumdum kaadto niya. Mao biya to siya si mauni mauna.
tungod kay usahay, dili ta makalimot sa diha nga kita mopasaylo mga igsoon. But I'm really happy that God has given this word forgiveness. I'm really happy that God has offered His life as a ransom for your sin and for my sin, and that is to forgive you of our iniquities and to save us from the penalty of death. Nindot kayo nga sa dictionary na ay forgiveness. Nindot kayo nga na ay pagpasaylo, kay na ay reconciliation. Adunay gitawag natong pasiguli, mga kaigsuonan. Adunay pakigbalik din ha, mga igsuon, sa unsa ang pinakamayo. Mo hinungdan, mga kapaglaom, maugyod nga ang Dios gayod, nindot kay sa tanan. Kaya ang iyang gugma, maantigong mapasaylo, bisan unsa pa kapula sa atong mga sala, God has able to forgive us. Why? Because He loves us so much. Ang Dios na higugma kanato pag-ayo. Mao nga sa Psalms 51, nag-ingon diri, Jesus taught Peter to forgive 70 times 7, meaning unlimited ang atong pagpasaylo sa atong isig katao. Once atong pasayloon atong isig katao, natay kagawasan sa pagbago o sa pagkinabuhi. Once mabitas itong mga sala, aduna tayo opportunity sa pag-usab sa atong kinaiyag batasan. Kay kung dili ta mo admit sa atong kapakyasan, walay dapit nga kita mausab. Joseph forgave his brothers who sold him. Gipasaylo ni Jose ang iyang mga igsoon. Jesus forgave the woman caught in adultery. Jesus prayed for the people who hurt him. Stephen cried out to the Lord for those who stoned him before death. Si Stephen, gipasaylo niya. And you know, kung maadto ta sa internet, daghang mga stories din na, nga usa ka Malaysian, mga kaigsuonan, nga amahan, ang iyang anak, gipatay sa fiancé o sumala sa report. Ang maong amahan, nagpasaylo sa maong nga tao nga nagpatay siyang anak. Naingon siya, ang butang nahumana, ang crime nahimo before a life sentence siya or tagaan siya or ipatyon siya, gipasaylo siya sa amahan. And sometimes maka-question siya, nganong iyang gipasaylo? And that is because of love. If there is love, mga kaigsuonan, sa atong kinabuhi, there is always happiness. And that is why we need God. Because God is love. God is the one that gives us hope. God is the one who gives us the future. God is the one who gives us life eternal. God loves us so much, and He will always love us until the end of time. In summary, mga kapaglaom o mga kaigsuonan, ng 1 Corinthians 13 verse 4, nag-ingon si Apostle Paul, love is patient and kind. Love does not envy or boast. It is not arrogant or rude. It does not insist on its own way. It is not irritable or resentful. It does not rejoice at wrongdoing, but rejoice with the truth. Ang upat ka line, ganahan ako diri, love bears all things. Unsa naman kasakit, unsa naman kadako ang atong sala, mga kaigsuonan, but God bears all things. Giantos na tanan sa Dios, kanimo o kanako, tungod sa iyang gugma kanato. Believes all things. Ang Dios adunay pagsalig sa tanang mga butang, nga ang tanan musangpot ngadto sa kalampusan. Mao nga siya nagpakamatay didto sa cross. Hopes all things, nagalaom siya that everything will be restored, nga ang tanang mga butang mabalik ngadto sa pinakamaayo nga kahimtang. And last, endures all things. Bisan unsa kalisod sa kinabuhi, mga kapaglaom, bisan unsa kasakit ang gibati sa Dios sa panahon nga nag-aswat siya sa cross, padulong ngadto sa gitawag og Calvary. But yet God endures all things because He loves you and me, and that God calls us to love Him back this evening. Ako nagpanghinaot, mga kapaglaom, nga ang Dios magapadayon sa paghigugma kanato. Og tagaan ta sa Ginoo og panahon sa pagpakita sa atong gugma ngadto kaniya. O gusto na ko maeksperiensyahan, mga kapaglaom, nga ang gugma sa Dios ato pong mabatunan. Aron bisan unsa kalisod sa kalibutan, love bears all things, believes all things, hope all things, and endures all things. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan, mayong gabi.